ang kinabuhi lagi nato uncertain man gyud ni. Wagay usa nato nga makagarantiya nga tomorrow I am still alive and kicking. No. Sakto gyud ng kanta gaingon, my life is in your hand, di ba? Have you heard the song? My life is in your hand. Ay sumpay ana. Yagid na sa Dios tanan. So we must be thankful nga nakaabot lagi ka na itong Sunday, hangtod karong gabi, and we could say, God is so good to us. Before we will continue for our last lecture for tonight, I am asking you to please bow your heads for a word of prayer, please. Father God, we come to your presence tonight. Thank you very much, Lord, for giving us another privilege to come over and to hear and to study your word. And help us, Father, that we will hear your voice tonight speaking to us quietly. That somehow after this seminar, we will never be the same person again. Thank you, Lord, for answering our prayer. Thank you for speaking to us tonight. And thank you for giving us the wisdom and understanding. In Jesus' name we pray. Amen. Ang atong study karong gabi ma-focus aning the book of life. Okay, karon human sa atong lecture karong gabi kanang inyong mga booklet, bring it on. Dada sa inyong balay. Ni butang na bisag asa og makahinumdum ka pwede ni mo na siya reviewhon because that is for your own spirituality's consumption. Okay, we will be studying the book of life tonight. Okay? Karon. In God's final judgment, what special book witado ang iyang mga kabataan? Hupo-hupo ko ding anak, gawa sa sira. Basta mauli na iyang papangahubog. Ang asawa, makita na ko, daging pasa sa naong. Akong dingin na iyang asawa, biyain ang imong bana. Gitubag man ko, di nagyog ko kakitag bana, nga manumbag sama sa akong bana. Di na kuno si kakitag bana, nga manumbagay sama sa iyang bana. Di na siya kakitag tao. Inquire ay. Nako naglaom lang yung kung ang Ginoo magmilagro sa imong kinabuhi. Magmilagro sa kinabuhi sa imong bana para mabag-o kang klase, malipayon ka. So, have a new life in Christ. Okay, now, what is needed to have a new life in Christ? Unsa may kinahanglanon nga mahimo kag bag-o nga kinabuhi diha kang Kristo. Na example sa Bible. Ang sample, makita nato sa John chapter 3, 1 to 5. Nagingon siya, dihay usa ka tawo sa mga Parisiyo. Okay? Nga ginganlan si Nicodemo. Nga punuan sa mga Hudiyo. Unsa iyang ranggo? President sa mga Hudiyo. Punuan. Top leader of the Jews, of the Jewish community. And then, kining tawhana, miadto kang Hesus sa takna sa kagabihon. Og mingingon kaniya. Kano sa ning adto? Gabi Nganong gabi man siya ning adto? Nganong wa man sa adlaw? Busy? Ikaduha, mauwaw siya nga makita siya sa mga konsihal o sa mga tao nga moduol sa Ginoo. Naagi mga tao nga ikauwaw nila ang Dios. Ikauwaw nila magdahag Biblia. Pero garbus kayo sila kung magdaog bino di pataranta. Itanan nimo. Ang daghan sa mga tao mauhaw kung mo adtog simbahan, pero garbo nila kung mo adtog buwangan. Si Nicodemo, gabi ihing adto. Unya, unsay giingon? Wala gayoy makahimo nining mga milagro nga imong gipangbuhat. Gawas lamang sa Dios kun ang Dios anauban kaniya. Unsa ingon ni Nicodemo? Kining imong milagro nga gihimo ba? Way makahimo ani. Gawas kun ang Dios mag-uban nimo. Unsa orasa sa ning adto? Gabi, wa adlaw.
Nga naman, taas kayo garbo si Nicodemo. Abi nimo kining atong garbo, maunay maka-impierno na to. Unsay hinungdan nga si Lucifer natagak gikan sa langit padung sa kalibutan? Tungod sa iyang, number 1, tungod sa iyang pride. Di kabalo mo paubos. Taas kayo ang agtang. Karon, og si Jesus mitubag kaniya. Unsay tubag ni Jesus? Wa siya tubayag istorya. Unsay ingon ni Jesus? Sa pagkatinuod ako mag-iong kanimo. Gawas ko ang tao iga anak pag-usab, di siya makakita sa ginharian sa Dios. Unsay ingon ni Kristo kan Nicodemo? Kung ang tao dili magpakatao pag-usab, dili makasud sa ginharian sa Dios. Di makakita. Kangilngig anang istorya ha. Karon, og si Nicodemo nangutana kaniya. Unsaon man pagkahimugso og igaanak ang tao nga tiguwang na siya. Di ba insang to ang logic? Kaya wa man siya kasabot. Unsay buot ipasabot anang igaanak pag-usap? Wa kasabot. Karon, matupan niya, makasunod pa ba siya pag-usap sa taguangkan siyang inahan o mahimugso? Pilay pangutana ni Nicodemo. Duha. Now, unsay tubag sa Dios? Og si Jesus mitubag sa pagkatinuod magiingon kanimo. Gawas kon ang tao igaanak sa tubig ug espiritu, dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Kaganina makakita ang gisulti. Karon ang gipsod, ang gisulti makasulod. Gawas kon ang tao, dili siya igaanak pag-usab sa tubig ug espiritu. Di gyud siya makasulod sa ginharian sa Dios. Sakit dili. Unya unsa may response ni Nicodemo? Di ba? Luoy kay Nicodemo. Tungod sa iyang garbo, hilabihan gyud. What is needed to have a new life in Christ? Unsay gikinahanglan aron mabag-o kag kinabuhi? Unsay mong himuon? What is needed? Why it is needed to have a new life in Christ? Kanong kinahanglan ka magbag-os kinabuhi kay mao nay imong ticket, entrance sa ginharian sa Dios. Kung dili ka magbag-o, dili ta magbag-o sa atong kinabuhi. Duwala gani transformation nga mahitabo sa atong kinabuhi. Di gyud ta makasulod sa ginharian sa Dios. So kinahanglan gyud magbag-o. Diba? Necessary. Requirement yun na siya. Kung gusto kang makasulod sa ginharian sa Dios. Unsay himuon aron magmadaogon og makasulod sa ginharian sa Dios. Unsa may himuon? Makadaog, makasulod sa ginharian sa Dios. Unsa man himuon? Unsay puti pasabutan eh? But pasabot makasuod kay sa ginharian sa Dios, but pasabot na anakay kinabuhi nga walay katapusan. Na kay eternal life, which every one of us maunay atong desire, dili ba? Hibalo man gyud ko nga kada usa sa ato nakasinati na gitagmahal sa kinabuhi ka namatay, correct? Unsay bation nimo? Sa din pagkamatay sa kumanghod, murag gikumot akong kasing-kasing. Di lang ko magpakita sa uban, nging anak ko. Pero deep in my heart, na gani mamatyan, akong ugangan namatay. Buutan to sila. Sa diha nga nag-struggle na sa ospital, giingnan gyud nako ang akong asawa, willing ko mo gasto og pila og kwartag bangutang bagyog ko, maluwas lang akong ugangang babae. Pero ba gyud? Sa dihang gihaya, patay mali lang yun ko, pero ang kasakit nga kong gibati, dili basta-basta. Di ba? Gusto tag kinabuhing walay katapusan, correct? Way usa ka tawo na nga way gusto ana. Pero na ay mga tao nga gusto mo angkon og kinabuhing walay katapusan, they will just take it as easy as they could. Sayon-sayonon ra ba? Pero suginlan talang ka, ang kinabuhi nga walay katapusan libre, pero dili ing ana kasayon nimo bunloton.
Basig naghuna-huna ka. Nga sayon ra. No, it's not. Nagkinahanglan na siya og decision. Life and death decision in life. Mura ko na nagminyo. Kaning pagminyo ka. Dili basta-basta na. Kay once gani nga musipyat ka ng imong minyuan, nagsuod kag impirno nga gamay ni ining kalibutan. Labi nagkulatahon ka, ang pamahaw nimo binangkal. Unya pagkagabi ang imong panihapon insaymada, so ginlan talang ka, makaingon jud ka, mas maayo pang mahanaw ug mamatay. Pero kung ang imong kaminyoon nindot gani kaayo, pastilan makaingon jud ka, kini jackpot ning kinabuhi. Mura kag mura kag nag-experience og langit samtang ni aka ni ining kalibutan na. And every woman today, matag babae, mo nang ilang damgo lagi na sa mga dalaga, di ba? Nga maminyoon ta ko. Nindot nga kaminyoon, bahalag pobre ko, basta kay makatunong lag unta ko kaminyoon nga happy. Kay why lisod ining kalibutan na kung ang kaminyoon malipayon ra. Now, gusto tag kinabuhi. Unsaon man ato nga makasud ta sa ginharian sa mga langit, makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Unya makadaog ka. Unsaon man. Naay gitabag og two primary prerequisite for salvation. Duha ni ka prerequisite sa kinabuhi nga way katapusan. Mabasa nato na sa Mark 16:16. Nag-igon siya, ang motuo og magpabautismo maluwas apan ang dili motuo hukman sa silot. Duha. Diba? Ang motuo unya mag pabaptize luwas. Unya kung di ka magpabaptize, di ka motuo, hukman ka sa silot. Laglag ka sa impyerno. Klaro na. So, ang pangutana, lisod man sa tao mo? Mangutana ko nyo, lisod dili. Pero sugin lang talang mo, daghay mga taong gustong maimpirno. Nung ka sa magpakatao sila sa tubig, but pasabot na, magbabaptize. Musugot lang yung maimpirno, nung ka nga magpa-baptize. Nga kasimple ra na, ituslo na kang tubig pagkahuman, tapos. Kasi makuha ni mo. Pero dinhi, masusi sa tao. Baptism, it's not only that putting you under water, but apo kang ingnon, naina siya kaakibat nga pag-usab sa kinabuhi. Baptism without any sign of transformation, that is nothing in the sight of God. Murarakag na ligo, anak, pagkabuntag, pagkahuman, wala. Which daghan sa mga nangabaptize karon nga way kabag-uhan sa ilang kinabuhi, maunay ilang padulngan. Nagingon siya dire, two requisite for salvation, believe, second and is baptize. Tuo, unya magpabaptize. Luwas og dili laglag pod. Papilion ka. Asa may imo ana. Simple kayo ang paagi sa Ginoo. Dili lisod. Ambot og away ba mo sa story ni Naaman sa Bible? Kinsay nakabasa ni ana is ang leprosy. Paghawas niya sa tubig, tanan niya nga mga balatian sa leprosy. Nahanaw sa dihang nanaog ang tubig, kuyog pad siya lawas padulong dito sa ubos. And everyone cheered for the healing of Naaman. Nabay nakuha siyang kinabuhi? Wala. Nagpagahi pa si Naaman. Mamatay siya siyang sakit nga leprosy. Kaning baptism bitaw. Simple na juga ini. Pero kung may impirno gani ka, nga gitagaan kag paagi sa Ginoo nga maluwas o dili pagyog ka, sugin lang ka. Maunay pinakasakit nga mahayanan sa kinabuhi sa ulang mga adlaw. Kung makita nimo sa langit ang tanan nga bautismuhan nangaluwas, unya ikaw nga ang pabautismo kay nagpagahi ka tungod sa imong garbo, magpabiling ka sa impierno. Simple as that. Karon,
Baptism, tanaw sa screen. Nag-ingon siya. Baptism is a symbol of a commitment, loyalty, and allegiance to Jesus Christ. O sa meaning sa baptism? Stilan. Symbol of commitment. Unsa pag yun? Loyalty. Unsa pag yun? Allegiance. Muna yung baptism. Ako kadaghanan dyan ko makakasal. Na ako gikasal nga katawanan, ang babae mura o bulanon, ang lalaki si kihod nun. Nahimuot ko. Nako ikaw babae, dawaton ba ako ka ikaw lalaki, dawaton ba ni mo ning babae nga mo pinakasal ang asawa? O ba siyang unungan taliwala sa kalipay kasakit, sa kapit sa mahamugaway? Ingo ba siyang higugmaon o wala na ilain? Hing tubag bangka ang lalaki sa unara. Ukod pa sab. Imbis kay ay doon sa gitubag. Sa unara. Sige. Ingko ikaw babae. Dawaton ba ni mo ning lalaki nga pinakaslagbana? Ingo ba siyang unungan taliwala sa kalipay kasakit, sa kapit o sa hamugaway? Isaan mo ba nga siya lamang higugmaon o wala na ilain? Kung siya tubag sa ako, siya arang. Arang. Di, hingingon po ko, I, the minister of the gospel, muingon po ko, larga. Kung magkasal, makita na nimo ang commitment o loyalty, correct? Nga kon ang mga lalaki, makakita pa gani, gwapa pa sa ilang asawa. Igo na lang siya, mga gugog mo ingon. Sa una-unta ka na ko nakita pa. Sana natagpuan kita noon pa. Pero ngayon, ako'y may asawa na. Wala na. Ana? Nga naman, dito sa altar, hiingo naman kaog. Ay do, paglitok ni mo, ana. Wa na. Gisod na ka sa imburnal nga way taklob, nga di na ka pwedeng makagawas. Pwede gawan, pwede manggaling ka mo gawas, pero pisat. Nga naman, pag-ingon ni mo gaido, you are already what? Committed. Unsa pag yun? Pag-ingon ni mo, yes, I do. You have already that commitment for a lifetime. Sa nagrang kalipay o kasakit. Muna ko nung imong asawa gani, magtabisay na gani na, di na gani kalakaw. Wala. Guyura. Nya kada guyod ni mo nga magtakilid na. Ang ubang lalaki, anak ba na maingong kanus, ka di mamatay. Kapoy, nagyuguyod. Oh. Ayaw na, di na mao. Unsa pag yun, naanak kay allegiance. Mao na'y baptism. Kanang baptism o kasal, parihas na silang simbolo. Kadaghanan na itong mga menu din eh. Maugid na, di ba ma'am? Kinsay menu din eh. Isa gamot. Minyo. Kadang maminyo ay pa. Ay, sa mong paminyo ay pa ka, ma'am. I-congratulate daan ka na ko. I hope that you could have a one and only forever in the world. Sana. I'll be praying for you. Ano sa inyong kasal, ma'am? Matambong niya, may pangimbitar, ha? Di lagi may bangaon. Manghatag lang yun may regalo. Di ma, commitment. Mauna siya. Okay, sunod. Baptism means, okay, what does it mean? Ang sibot pasputan na. Sa Greek word, kanang word nga baptism, means baptizo. Unsa iyang meaning nga na sa English? Means to dip, to slope. Unsa ba yun? To immerse. Next, to plunge under water. Muna yung baptism. Ito slob na kas tubig. Pag humagawas ni mo, by the grace of God, you could be a new creature in Jesus Christ. Grabe. Muna siya tinuod baptism. Kay karon. Baptism means dying to old
sinful way of life. Sabot pasabot. Ang karaan natong mga binuhatan, patyon tato, tok-on tato ba? Kung sa unang panahon, palahubog ka akaron, ayaw na. Kung sa unang panahon, grabe ka mo supak sa balaod sa Diyos, kaya napo kasugo, humag-bautismo, ayaw na. Patya na tong imong pagkamasinumpakon. Second, burying our sins in the watery grave, ilubong na itong atong mga sala sa tubigong lubnganan. Rising up again out of the water to walk a new life. So, paghawas ni King's tubig, bag-o na kang pagkatao. Di basta-basta na. Mo nagipangita sa Ginoo na to. Kanang mulakaw ta, uban sa kabag-o sa kinabuhi. Baptism doesn't mean you're perfect. Ang sabot pasabot, it means you are committed. Committed sa unsa? Committed to the Lord Jesus Christ. Komitido ka sa iya. Komitido kang mosunod niya. Komitido kang mahigugma niya. Komitido kang mounong niya. And it's because you are committed to Jesus Christ, pwede na ka man yung Lord, tell that, do us part. Pwede na. Kaya ang gipangita sa Dios, karong panahon ang gipangita sa Dios kanang committed Christians. Kay ang yawa nangita po komitido nga sumusunod niya. Ang Dios nangita po komitido nga musunod niya. It's because there are two great forces today in the world. The forces of the evils and the forces of good, which is in the side of God. Duha na. Ang yawa nangita pong mga taong sumusunod. Samtang ang Diyos nangita pong mga taong sumusunod. Musunod ka sa yawa, way bautismuhay. Pero sa Diyos, na inisisyon. Unsa ba inisisyon? Number 1. Tosdo lang kag tubig. Og human ana, kumitido na kanako. Kay kung magpatuslo gani ka, kumitido na kanako, buot ipasabot, kuyog ta. Kumitido ka. Okay? Now, karon. Baptism can give us a new sense of direction, a new freedom, and a new spiritual power. Hatan mo bag-o, gahom. Doon ay akong gibaptize. Grabe good siya ka-chain smoker. Paduong na sa baptism, ingin siya sa ako, Pastor, last na ako ni sigarilyo. Ako na ning ilabay. Kumao, nya kaya ni mo. And siya, Ginoo ulay mahibaw. Pero nahibaw ko, nga once nga iya tong biyaan, ang Dios mutabang siyang kinabuhi nga makabiya siya siyang bisyo. Human siyang baptism. Makasimkot gani siyang sus sigarilyo, magsakit naman ang iyang ulo. So siyang himuon, maglikay siyang sigarilyo. Nako, grabe gyud ang direction nga gihatag sa Dios sa imong kinabuhi. Grabe gyud ang new spiritual power. O grabe. Talagsaon. Mo na ang baptism, pinaagi sa tabang sa Dios, can give us a new sense of direction. Bag-on na kag tinan-awan sa kinabuhi. Unsa pagyud? A new freedom and a new spiritual power. Okay. Now, tanaw na to si Jesus Christ. Out of what did Jesus emerge after His baptism? Mabasa nimo na nga mga text diha. Okay, tanaw na to ha. Okay. Niadtong panahon na, si Jesus gikan sa Galilea, miadto kang uwan sa Jordan aron magpabautismo kaniya. Kinsa ning adto? Si Jesus Christ. Asa siya ning adto? Sa Jordan. Kinsa iyang giadtoan? Si John. Okay. Niadtong panahon na si Jesus gikan sa Galilea, miadto kang Juan sa Jordan aron sa pagpabautismo kaniya. Si Jesus Christ nagpabautismo. Kinsa iyang gipabautismohon sa iya ha? Si John. Okay. Apan si Juan misulay sa pagsalanta nga nag-ingon, ako mooy ang
kinahanglan imong bautismuhan. Og ikaw na hinuon ang mianhin ako. Unsay ingon ni diyan na unsa ni hinuon ni. Imbis ako'y imong bautismuhan, ikaw na hinuoy, muanihin ako, o niya ako kang bautismuhan, na unsa na hinuon ni, kung sa ato pa na sinultihan na ba? Karon, og si Jesus mitubag kaniya, itugot lang kini karon, tuguti lang. Ay nasig bagulbol diha. Kung sa ato pang istoryahan. Kay angay ka nato ang pagbuhat niini aron matuman, pagtuman sa tibuok pagkamatarong og siya ming tugot na lang. Ingon niya Jesus, sige bautismo lagi ko kay angay nato ning himuon para pagtuman sa tibuok pagkamatarong. So Jesus Christ na bautismo kamo. Unsa ingon ni Kristo? Sa bautismo ang gibautismo nako, bautismuhan mo. Unsay bautismo kang Jesus? Immersion, tuslob sa tubig. Kay si Kristo gituslob man, kita usab ipang bautismo pinaagi sa immersion or tuslob sa tubig. Dili wisik. Kay si Kristo gituslob man sa Jordan, wala siya wisiki, wala siya bubui. Mao na nga ang bautismo pud nga atong sundon dili wisik, dili bobo, is not sprinkling, is not pouring, but it is by immersion. Klaro kayo ng Ginoo Kristo. Sa bautismo, gibautismo ka nako pagka-bautismuhan. Kamo. Okay. Karon, out of what did Jesus emerge after his baptism? Okay? Out of the water. Sa ato pagit slob siya. Ning how as dayon siya. Okay? So, klaro na. At least nga, ang atong study karong gabion na nakompleto ni siya pinaagi ani. Okay. So, of what did Jesus emerge after his baptism? Out of the water. Ang answer. Si Jesus Christ, gibautismuhan siya pinaagi sa immersion. Nga angay natong sundon. Di ba? Yan man ang gisugo. Bautismuhan mong immersion. Kaya gibautismuhan mong immersion. Di ba? Sa ato, pa kung wa ka mabautismuhing immersion, huna pag-ayo. Huna. Okay. Anto ta sa sunod. Steps to baptism. Mga lakang ba? Sa bautismo. Kaning bautismo lagi o kaning kasal mo maura ni. Sa magpakasal ka dunay steps ana, di ba? Sa diha magkasabot mo minyo, sa diha nga ang lalaki magluhod-luhod sa mga tubangan, magdagrosas nga tulo ka buok niya moingon, "Will you marry me?" Unya kiligon po ka, yes. I will marry you. I'll tell to the world, I'll marry you. Iring. Rabi pod ka, hilas pod. Ingon siya kinsa makunoy pangsawon, di ba kuno ka malipay? Ang uban diha nag-80 ng edad, virgin paghihapon. Pag ingon nga magminyo mo, pwede na mo maadtong magpakasal? Pag kasabot ninyo magminyo na, pwede na mo magpakasal, di pa? Magunsa pa banday mo? Ha? Magunsa man mo? Sunod. Adto sa kasginikanan sa laki o sa babae. Inanak akong asawa sa una, ko inay mong ako siya gidang sa man. Magminyo ta kay mga tiguang naman ta. Ano siya, ikaw? Tarong ba? Sige, ako sige. Ingna imong papang nga mo adto ko kay mananghid ko mga asawa ko nimo. Bernes gabi dito ko. Ingon ang akong ugangang laki, siya unsa may ato. Ingko niya ako nung kay mga asawa ko si mong anak. Insiya asa man imong ginikanan. Ingko dili akong papa mga asawa ako. Ingon ako ugangan, pagsabot mo kay dagko na mo. Murag na isahan ako kung ugangan. Inan ako si Mr. Leano. Andaman ng kasal kay balik sa akong bislig. Siya nga atong sinina ako sa taiyar ta. Pag anda mo kimo unsay ganahan imong isulob kay mingita po ko. Kay lisbog ko'y magbuot para niso sa imong sulob. Pagkahuman adto. Sige, parehistro. Unsay kaduha nga katulong nga lakang? Rehistro. Pag humagrehistro, pagkakuha sa marriage certificate, pero samtang nagpaabot, ang tanang plastada sa program, sa simbahan, sa reception, ang tanan mga program, ang tanang plastado na pagkahasol. Appeal invitation to apa. Unya kay siya may nabilin sa bukid nun, asya mo itighatag o invitation wa kumong uban.
na steps. Sa baptism, sa di pa kabautismuhan, doon na kay steps. Di gani ni matuman piki na nga baptism. Paminaw, unsa ni? Repent. Kinahanglan dunay pag hinulsol. Hinulsolan nimo tong mga sa nimo sa unang panahon nga nalapas nimo gikan sa napulo kasugo sa Dios, gikan sa Biblia. Tanan to mga sala ang hinumduman nimo. Ginoo, hinulsulan to nako tanan ug di nagyug ko adto pinag-isip mong tabang. O na, repent. Sunod, believe. An acceptance of Jesus as both Savior and Lord. Mutuo ka, unya dawato nimo si Kristo nga imong manluluwas og maoy Dios sa imong kinabuhi. Dili nang Dios. Dios. Di ba? Kay naiuban, nabaptize pero ang ilang Dios dili si Lord. Kinsa man? Toa. Lahig mga naong. Dili ito nagbuhat sa langit o sa iyo. Sunod, you must have to learn. Learn instruction in the essential biblical faith. Magtuon sa ka. Maubitaw na nga sa dili pagkaslon, sa panahon sa pagrehistro, doon ay gitaong pre-marriage sa sumpay. Counseling. Seminaron sa ang mga magtiayon nga maune. Kay doon ay akong gikasal, ingon nagkuhuman na mo seminar. Ingon siya, wala naman may seminar na sa munisipyo, kay mga tiguwang naman kuno may. Ingko, og tiguwang di ay ka, garantiya di ay na, nga kamao na kas kami niyoon. Ang siya, basta. Nako, seminaron sa mo nako. Insya ayaw na, kay kamao naman may. Kusulayan bitaw ni. Usa ka buwan human sa kasal. Ang babae ang asawa ming duol nako. Pastor, naadyo ko'y problema sa akong ba. Ingkon sa may problema? Usa pa ka buwan. Ang akong ba na pastor kay musakay way pliti. Ingko ha? Musakay way pliti? Bukong. Nagkasabot na siguro ba na, no? Problema gyud. Kitawag na akong lalaki. Lingkod. Ingko, ikaw hambugiro kay kasuna. Ingon nimo kamao na ka. Karon lagi, hindi klabo imong asawa. Nga mo sakay lang kuno ka. Way pliti, mamukong ka. Ingko. Nanabi di ay. Kung kinsa bang konduktora ang di manabi og pasahero nga mo sakay way pliti. Gikan adto. Ko bahalag tiguwang na mo ako'y mo ka sa lingkod. Kay mag-istorya sa ta. Kay kadaghanan sa mga banag asawa ang ilang awayan. Mayog kwartara. Usana ang pormiro lang awayan kanang musakay nga way pliti. Ano? Agik-ik ni nga itong mga daga na aslikon. So, sa dili pang ang tao bautismuhan, mahibalog yun siya unsay basic sa Biblia. Correct? Basic. Kay kun mabaptize ka nga wa ka ining tulo, ang imong baptism peke na wa nay pulos. Mo nang magminyo gani kapag seminar gyud mo kung kinsa tong veterano patudlo. Nahan ako daghang gid pagtudloan. O sa kaadlaw giimbitar ko sa usa ka LGU sa usa sa lungsod dito sa Caraga, no. Sa Caraga region. Kita na kong mga banag asawa katuwa dito because it was a couple's retreat. Ingko, oy, unya kada couple, tagsang kwartos hotel. Pag suod sa hotel, hiingon ang asawa, mag-unsa man ta diri, magtinutokay. Aga seminar ko. Pag human akong lecture, mga pila ka adlaw,
hingingon ang asawa. Nganong karon pamanta ka mao ani? Sa una unta ni. Nindot unta kaayo ang atong kinabuhi nga mga minyo. Di ba? Learn na instruction. Hibaw kag unsay basic nga mga teaching sa Bible nga angay nimong masayran aron makabag-o ka sa imong kinabuhi. Because religion without introduction of the newness of life to its member, it is just as easy as putting someone to hell. Samar ka sayon pagbutang sa usa ka tawo ngadto sa impierno. Muna daghang karong mga pagtulunan lay naa, pero wag yun maghatag ng pagtulunan na sa kabag-uhan sa kinabuhi sa mga sumusunod. Ang ipangita sa Ginoo kanang mabag-o ka. Okay. What is needed before baptism? Unsa may needed? Ingon diri ha. Okay. Busa panglakaw kamo og himuan ninyong tinun-an. Unsay unang himuon? Himuong tinun-an ang tanang kanasuran. Sa dili pa kaka-graduate, kinahanglan sa nga moagi sa pagka-estudyante. Tinun-an. Ang tanang kanasuran. Human sila mahimong tinunan, ay pa sila bautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak o Espiritu Santo. Ay pa. Mauna ka ng baptism without giving biblical instruction, mura na sawa. Nga naminyo ang gihuna-huna. Ang pormiro rang gabi, wa siya magsuna-huna. O unsay resulta nga mahitabo sunod sa usa ka buwan, human sa unang gabi. Muna magminyo gani, tarungon pagsabot. Muna ang uban, gibautismuhan nga wa masayod. Maura. Ang imbis kaya nga itong huna-huna, ma-born again, wa, oy. Sa wa pa bautismuhi, palahubog. Kung magbautismo, palahubog gihapon. Di ba? Sa wa pa bautismuhi, drug addict. Pag humagbautismo, drug addict gihapon. Sa wa pa magbautismuhi, ang 10 Commandments iyang gisupak. Human iyang bautismo, gisupak ng gihapon. Wala siya ma-born again, kundi together again. O may daghan na diri. Humagbautismo, wala gihapon. Kawatan ra gihapon. So pagrapos balaod sa Dios. Sa wa pa mabautismo ang ikaupat nga sugo gisalikway. Humagbautismo, gisalikway ng gihapon. Way kausaban. Sa wa pa mabautismo tampalasan sa ginikanan. Humagbautismo, tampalasan ra gihapon. Wa mausab ang kinabuhi. Nga naman, wa man na matudlo yung mga kaigsunan. Nga magkatudlo kanila sa pagtuman sa tanang gisugo kaninyo og tanawa. Ako mag-uban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Tudloan ang mga tao sa pagtuman sa tanang gisugo sa Dios. Tudlo og ang primary ana nga sugo sa Dios para sa moral being o kabag-uhan sa tao, sundon sa tao daw napulo ka sugo sa Dios. Kay kung ang napulo ka sugo, sundon pa. Has kagyong linawas Pilipinas. Correct? Ay, mga dato tao Why corruption? Karon lang. Naay, di ba na may gibog na karon nga balaod ka ng Maharlika Investment Fund? Saynan ka ang ilang CEO, ang ilang opisyal, magpasweldo og 2.5 million. Nako. Kadako basdiman. Kung kanang tawhana nagtuon pa na sa kasuguan sa Dios, dili ana siya kakurakot. Kining ato Pilipinas kun ang nagdaan nagsunod pa lang sa sugo sa Dios, hashtag yung ginawa nato sa kalibutan. Galing lang kay ang napulo ka sugo, man itudlo sa mga simbahan. Mutudlo mang hinugwa na. Dito na awang sa resulta. Nagpasad ang kawatan. Itindaghana. Daghang kay mga ginikanan maghilak. Kaya nga naman, di ka maumutahod ang ginikanan. Daghang kay mga asawa o mga bana naghilak. Kagipangbiyaan. Nga naman, kitag third party na himong liability ang kaminyoon. What is needed before baptism? Na kay commitment to obey. Pag ikaw ni mo ay do, sa kasal, kumitido na gyud ka. Nya siya lamang og wala nay lain.
Sa diha nga magbabaptize ka, komitido ka nga higugmao nimo ang Dios, sundo nimo ang Dios ug wala nay lain. Ingana mga kaigsunan karon, Satan's counter strategy teachings o baptism. Na ay counter strategy ang yawa sa pagtulunan sa baptism. Ingon ang yawa, sige, pabautis mo lang, okay na na. Pero unsa ingon sa yawa, baptism without commitment of keeping the 10 commandments, mauna siya ang Satan's counter strategy teachings for baptism. Ingon ang yawa, pabautis mo lang, bahala ko ay tumas na pulo kasugo, mura magapang impirnuhan na. Naidaghang karong mga pangulo sa tinuuhan, nagwali, awanan na pulo kasugo, pabautis mo lang mo. Kanang mga lidera sa tinuuhan, nagtukbudas mga tao ng impirno. Wa sultihig tinuod. Hasta paita. Mo nang ang yawa mo pabautis mo lang. Ay na lang anang na po kasugo kanang mga obligasyon nimo sa imong pagbago ay na nakalimtin na. Pagbabautis mo lang. Ug mao ni ang strategy sa yawa sa pagkakaroon panahon na. Ami ng mga tao mo di ay so naay nagpabautis mo daghan kayo. Sa wa pa mabautis mo ay palahubog. Kung magbautis mo palahubog lang hapon. Nabautismuhan. Kawatan. Pag magbautis mo kawatan rin hapon. Wa gyoy na usab sa kinabuhi. Kaya nga naman, wa may commitment nga mosunod sa balaod sa Dios. Ancient churches reveal methods sa baptism use. Ang karaang kasimbahanan sa unang panahon, nagtudlog unsang paagi sa bautismong himuon. Sa first century church in Philippi, usa ni siya ka tourist karon attraction sa Philippi. Na ilang simbahan ilawom sa bukid, na ilang baptistry dito. O ang mga tourist guide nagtudlo nga mao ni ang baptistry sa unang panahon. Usa ka mura gamay nga swimming pool nga tagahawak ang tubig, din hinila ituslob ang mga taong magpabaptize. Okay. Sa baptistry dito sa Rome, naapo ito'y bautismuhanan sa Roma sa unang panahon. Tuslob gihapon, immersion. Sunod, sa Middle Ages Christian City of Refuge dito sa Cappadocia, Turkey, kani ka bukid bang kaigsunan. Pero nailangob ana sa ilawom, gihimo ng simbahan sa mga tao sa unang panahon under sa persecution sa Roman Empire sa mga Christians. O naibangag nga gamay. Kini, unang ilang portal, unang ilang kanang portahan. Sa sud ana makita nimo ni makigsunan na ay tubig sa sulod ilawom sa langob. Ilang gibangagan ang tubig, gitakaw pila ang tubig. Unya, ang tourist guide nagdemonstrate siya nga anion pagbaptize sa unang panahon sa karaang mga Kristiyano. Pahayangon kagamay pagkahuman, sanapan na ka sa tubig, birahon kag tindog. So ana, naa sila bautismuhanan sa unang panahon. Kini dito sa Russia, baptism of the Russian King Vladimir the Great. Kini nga simbahana nakaadto gyud ko ani. O nakita nako ang ilang baptistry. Buat pasabot nga sa unang panahon, ang bautismo ginagamit nila. Karon panahon na bisag asa ka, ang mga tao maminaw sa pulong sa Ginoo. Nakasabot sila kung sa kaimportante ang baptism. As a matter of fact, dito sa Africa, pila kalibo sa mga tao. Human sila nahibalo sa pulong sa Dios, nagpabaptize sila. Pero yung daghanan nila. Giko, mga kaigsunan, daghang kayo sila nabaptize. Karon ang pangutan nako, what about infant baptism? It is biblical? Kanang ang gagmayng bata ba? Unsay nga na? Bunyag. Ang pangutana, naa na ba na commitment ang mga bata? Ha? Naa na ba na loyalty? Kanus ama ni nagsugod? O ako mong inginan, kaning infant baptism nga itong ingon, mauni siya mga higala ang counterfeit karon sa baptism nga original nga gigiingon sa Dios. Unsa man siya? It was not until the Council of Rabbina in 1311 AD that sprinkling and pouring were officially accepted as equal valid as immersion in the rite of baptism. Kano sa nagsugod ng ilang pagtulunan nga bunyag? 1311. Kanang pulong bunyag, dili na sinibuhano nga pulong. Dili. Unsa man na? Hilonggo. Ang akong papa hilonggo. Magtaas na ganing init, moingon dayon to siya to. Pagkuha kamo tubi sa bubon, bunyagi ninyo ang aton mga tanom kay nagakaramatay na kay taas ang init. Unsa imo na mo? Magkabo og tubig dito sa balon pagkahuman,
Buan na mo ng tanong. Bunyag. Kanang bunyag lang nga daan, kung nabalaan nato, sayop na daan, kay ang gitugon sa Dios ituslob mangyud ka, dili ka bubuan. Kay si Kristo wa man bubu eh. Si Kristo gituslob man, siya mo itong sundon, correct? Ikaduha pa, dili pod na madawat sa Dios kanang gagmayng mga bata nga wa pay loyalty, wa pay commitment, wa pay allegiance, wa pa kasabot sa ilang obligasyon sa ilang pagkakristohanon, nga imo silang anaon, bautismuhan, bunyagan. So ang paagi nga daan sayop na, tanan sayop, o di gyud na mao ang giingon sa balaang kasulatan. Kaya ang atong model si Jesus Christ man, gibautismuhan man, gituslob man, wa man bubue. Di ba? Kanus aman ni nagsugod. What about infant baptism? It is biblical? The answer is no. It is not biblical. Dili na sa Biblia. Gibuot-buot na nagtawo ba? Okay. Karon, infant baptism is the greatest assumption and contradiction of the plan of salvation. Kaning bo nga giiltong mo na bautismo, usana siya kadakong al-kontra, pagsupak, kontradiksyon sa plano sa kaluwasan sa Dios. Grabe yung yawa, no? Pagita ang gyud nagpamaagi nga ang tao dili maluwas. So, ang bautismo nga tuslob, iyang giilisan, sige, kanang bo na lang, di man na magsilbi. Munang atong iplastar aron masabtan nimo, kay handom gud tag langit. Then, when is the right time to be baptized? Kanus aman. When is the right time to be baptized? Kanus amang ka, angay magpabautismo. Ang Acts chapter 6, 22 verse 6 nag-ingon, og karon, unsa pa may imong gipaabot, tumindog ka, magpabautismo, og hugasa ang imong mga sala, pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Kanus aman ang insaktong panahon sa baptism. Okay, the answer is no. Karon nga naa kay panahon. Ayog sunda tong nasulayan nako nga. Hapit na mamatay, nagtinga-tinga na. Ipasuguan pa ko, pastor, magpabaptize siya. Ingko asa? Kana? Na nasa bed. Di nakabangon. Nakuha sa untam na pagbaptize. Siya, pastor, maniguro na, kay bahalag mamatay, basta kayo na-baptize. Okay ba na? Sa inyong huna-huna? Ha? Ay, ha pa? Mga kaigsuunan. Kinsa nagkakitaan ng nagpakasal sa patay? Kita na mo? Di ba? Nas Facebook? Nagi na sa reality, mga sundalo. Kaslunon sila, namatay panahon sa encounter, in taon. Gipakaslan sa babae ang iyang bana, ibabaw na sa tapad na niya, lungon. Gimarcha pa doon sa altar. Mga kaigsuunan. Unsa pa'y pulos? Wala na. Mao na nga samtang may panahon ka, buhi ka pa, ayaw lang na. Huwag makuha sa imong kinabuhi, anak. Ayaw lisod-lisod imong kinabuhi, huwag makuha. Itoslo na kagtubig pagkahuman tapos. As long as you have the commitment, you have the allegiance, you have the loyalty, hala, larga. Imo naman na, di naman na ako. Imo na lang, katungod. Human akong kasal, ako'y officiating minister, humagkasal na ako, pag ingunin mo sa akong aido, human akong pirma sa imong marriage certificate, kinsa na ang obligasyon? Iya na sagi, kasal. Pero magkalisod yan, mubalik na namo, as nila magbinaymayay na podmianan nila, para nga matunhay in taon ng ilang pagpuyo, ibismin niyo. Okay, muna giingon sa Luke 10:20, ikalipay hinuunin niyo, ang inyong ngalan masulat dito sa langit. Di ba? Kanang masuwat ang imungan sa langit, di ba malipay ka? Kinsa ninyo nalipay? Nga nakita di bang imungan, nga nasuwat dito sa, naapil bitaw sa nakapasar sa board exam? Kasi ba tiyo ni mo? Ha? Nakasulay na mo, anak? Astilan, ning akong anak, duha man sila kabuong nagmedicine. Akong kamag-uwangan, pag-take yun sa exam, nagatang-atang yun ni. Mahal na bang review? Tuwa pag yun sa top-notch review centers Manila. Pagkapasar, pagkakita ginako sa list bitaw nga nakapasar, basta kay gingon ako sa minister niya, lihod.
Ay mag-ampot ta pasalamat sa Ginoo. Hilabihan akong lipaya. Ang ikaduha. Kano sa mo gawas? Mao ning pitsaha. Gatang-atang nami pero tulo pa kaadlaw ay haning gawas. Ang giingon nga mo gawas Miyerkules, pero ning gawas Biyernes. Basta kay gipangutan ako ang anak ko man sa exam, kumusta ang exam niyo sa medicine? Ingon siya, dadi, lisod. Sa man makapasar ka kadto sa ambot. Paggawas sa ngalan. Nakita na ko nga nakapasar basta kay wa ko kabalo di ay nga taas kay akong lukso. Hilabihan akong kalipay, dili ba? Exam ra na. Mga lawyer, mga exam. Unsa nga mga exam, lipay ka. Malipay gani ka anang iaras kalibutan. How much more kung nasayod ka ma'am nga ang imong ngalan? Tuwas lang ito si Mateo nimo. Arang pagbasa. Number 1. Tapuan ka. Ikaw mo'y una tuwas listahan sa langit. Ay suginlan talang ka ba? May gini kag babae impirno. Biyaan ta na ka. Malipay maganita ng mga listahan lang si yuta. Ang kagulaan na ginatong listahan, kanang dakpunon tas pulis. Nabitaw kas dakpunon. Number 1. Ha? Dakpunon. Na warrant of isa pa. Problema ta na. Pero kung ang imongan, mas watid tos basahon sa ginharian sa mga langit, so ginlan talang ka. Buta lang. Ikaw, sa bation mo. Hilabihang lipaya. Sigurado na ni, makainjug, hay, salamat, sigurado na ni, makaangkon ko kinabuhing walay katapusan, at least nakadaog. Diba? Mao man na. Muna itong kalipay. Abi ni mo, ang pagpabaptize o sa kadesisyon. Ang pagminyo o sa kadesisyon. Ang pagbabautismo, sama ra nakigminyo ka Ginoong Hesus. Si Jesus Christ nag-offer sa imuha, will you marry me? Pinagi sa unsa, ingon ni Kristo, kung higugma ka nako, pabaptize. Your decision today determines your destiny. Salvation is not by chance, but it is by choice. Dili pwedeng mingo ka, nalangit ko, najakpatan. Dili. Kanang malangit ka nga, imo ginang tinuyo. Makaasawa ka gwapa, tinuyo na nimo. Makabana ka gwapo, tinuyo na nimo. Makapangit, makabana ka gwapo, o kanang pangit, makasawag pangit, tinuyo po na nimo. Tanang tinuyo, di ba? Ang kaluwasan, dili na tsansa. Unsa man na? By choice. Gituyuan gyud na nimo. Daghan sa kung makaubanan sa high school pa mi. Ang isa maingon, di lang tabang eskwela, manapas lang tagtubo, kwarta man gyapon. Di ba? Inako, eskwela ko ako, bahala mo. Sila nagtapas og tubo, hangtod karon tapas lang gyapon. Inang mga anak, nakita na ko, looy ang uban, wa ka eskwela. Nagkita mi, musta naman ka? Kumauni, sa may pagkakinagkumang kag-eskwela. Ako silang giingnan, sa desisyon na nato sa mga batanon pata. Di ba? Kung gusto kang malangit, desisyon na nimo karon. O gusto kang makaangko kinabuhing walay katapusan, desisyon nimo na karon. Dili ka pwede magdesisyon pagbalik ra sa Ginoo, kay ulahin na ang tanan. Mo desisyon kang maluwas ka makaangko ng kinabuhing walay katapusan, karon nga daan pinagis pagpabautismo. Ingan ra gyud ka simple. Igsuon pa sa ilo ako ninyo, prangka, gyud ko mo istorya. Nga naman, pinangga mo na ko. Marag mga manghud mo na ko, kay tiguang nabiyapog ko. Og na mo isamang kaedad na ko, hala kauban kata, ng mga senior citizen. This is a fatherly and a pastoral advice. Pinagi sa pulong sa Diyos. Wa may makuha nimo, di ba? Nay makuha nimo, ito slugas tubig? Wala. Natuman pa nimo ang giingon sa Diyos. It is not by chance. It is by choice. Salvation, baptism denied, salvation denied. Ang bautismo gani balibaran nimo, but pasabot gibalibaran pod nimo kaluwasan na kinabuhing walay katapusan. Ana ra gyud ka simple. Karon, right after your baptism, your name is written in the book of life. Kamong na nga bunyagan ra, paniguro mo. Ako na bunyagan pog ko. Pagkahibaw na ko sa kamatuoran nga ingon ani, naniguro gyud kog pabautismo unsa may makuha nako. Di ba? Nabunyagan ko.
When I was young. Hibalo na ko sa kamaturan. Nagpapatay siguro ko. Right after your baptism, kumas yung baptism, your name is written in the book of life. Tuan na dito. O niya, ikaw naka-daog. Okay. Muna gingon sa Revelation 3 verse 5, sa ingon ni ini, ang magmadaogon, maanaa ang iyang ngalan sa basahon sa kinabuhi. Once makadaogan ni ka, ang imongan naa sa basahon sa kinabuhi. Nganong makadaogan? For the last time, allow me to illustrate to you like this. Ako ning illustrate sa inyo, ha. Naglaom lang ko nga inyo ning masabtan mga kaigsuunan. Abi ninyo, ang yawa ni as kalibutan, correct? O niya, dili gusto ang yawa, kung may impyerno siya ra usa. Mangangin yun na siya. Nganong mangangin man? Paminaw. Si Satanas, doon nay pending judgment sa impyerno nga 6,000 years. Siya ha, nanay ang 6,000 years. Karon, kung ang usa ka tawo magpabaptize, ibutang ko, nag-edad siya og 60 ka tuig. Unya, pag abot niya og 60, nagpabaptize siya. Ginulsol siya. Kanang 60 ka tuig nga pagpakasa nako, kay maluwas man ko, itungtong na sa ulo sa yawa. Pila na iyang antuson? 6,060. Aragod? Okay. Unya, magpabaptize po ka. Pila ka tuig kas kalibutan? 66. Unya, ipuno na sa ulo sa yawa. Nay ako sa 60, imo. Doon na nay 6,000 more than 160 years. Kung ang tanang tao sa kalibutan maluwas, kinsa may mag-anto sa impyernos, walay katapusan. Ang yawa ra. Pero kung magpabautismo gani ka, siya rin mag-antos. Pero di ka magpabautismo, ikay mag-anto sa imong sa impyerno. Muna nga ang yawa, grabe na lang yung paningkamot. Kanang bautismo nga toslob, ilisa na itong bokbo. Kana pong bautismo, pabautismo lang, di magtumans na pulo kasugo sa Dios, o di mo sulod sa Biblia, okay na, basta kang babautismohan ta. Grabe yung paningkamot sa yawa. Pero kining ako atong giton ang karong gabi, makaigsunan, gipugdan gani sa yawa, nga di makaabot sa inyo. Ani una ko. Okay. Tagaan ka na kong simple kay nga illustration. Ani una to. Okay? Tanaw ha. Unya, hilom lang. Kung i-video ni mo, ayaw lang yung i-upload, okay ra. Pero muhangyo ko, ayaw lang. Kini. Unya, muhangyo po ko i-cut diha. Yeah. Okay? Tama ha? Ikaw ni. Ang Diyos ni. Ang yawa ni. Ingon ang Diyos sa imo. Pabautismo. Maluwas lagi ka, kuyog dainta. Ingon ang yawa. Ayaw ba? Ingon ang Diyos. Pabautismo. Nay kinabuhing walay katapusan. Miingon po na yawa. Ay, tuwa na. But na. Nabautismuhan na ka sa una. Pahit na to. Nabunyagan na ka. Pahit na to. Bisan sayop. Yung kagtuod to. Mingon ang Diyos, sayop tong iyang gisulti. Kaning gibautismo sa ako nga immersyon, o niya kanang tudluan ka, mauning sunda, aron magbag-o ka, makita, tas kinabuhing walang katapusan. Okay. Karon, naglibog ka. Yung sabi akong sundon. Mangutan ako nimo. Actually, kadang nga hitabuan mo, ninahitabo sa ako sa una. Paghibaw na ko, babautismo ko, dili. Na ako'y madugan naggamay kayong tingog. Ayaw. Na ako'y isa may ingog, babautismo. Kinsam lang tingogan ang ingog, babautismo. Sa Diyos. Kanang isa may ayaw, kinsam na. Si Satanas. Di ba mauna na sa inyong hunahuna ron? Tinoo, dili. Mao? Muna sa ako sa unang panahon. Small voice. Nasa mong konsensya ni sa hunahuna. Mingog ayaw.
Ang isa mo ingong, oo. Karon mo ingong pabautismo, iya sa Dios. Karon mo ingong ayaw pabautismo, iya na sa yawa. Karon, pag ingon gyud nimo nga, mao ba Lord? Pag decide gyud nimo, yes Lord. Pabaptize ko ako, banan dahil kas Ginoo, di na kanya biyaan. Ang yawa magpalayo na. Misyag saya nga, uy. Wag yun na ko makumbinsir. Sayang. Say sinta ka tuig. Mag-antos na po ko madugangan. Pero, pag ingon ni mo nga, dili ko, ang yawa mo uban yung bisagasa ang Diyos magpalayo. Di nakabiyaan sa yawa. Hangtod nga mangita siya panahon nga patyon kaniya. Ay hadlok siya, mausab ang imong huna-huna, magpabaptize ka. Kay nasayod man siya, nga bautismuhan ka. Ang imong kadugayon sa pagpakasala, siya may nag-antos dito sa impyerno. Simple as that. Mo nag-iingon nga, kinsa may imong paminawan, kinsa may imong padaugon sa imong kinabuhi. Ang Diyos o ang yawa? Kinsa may imong padaugon? Tanaw sa screen. Kinsa may imong padaugon? Kini o kini? Kini o kana? Kisa'y padaugon nimo? Ang Diyos? Tarong nga baya? Kaya kung ang Diyos imong padaugon, buhat ipasabot, magpabautismo ka. Kung yawa yung padaugon, dili ka magpabautismo. Simple as that. Hala, ikaw na pili. Di na ko magbuot o sa imong gusto. Pero ako lang kang ingnon nga ugma dunay mas baptism. Chance na nimo. Di ko magbuot nimo kay iya man tagkin decisions kinabuhi dili ba? Kung gusto kang padaugon ang Dios, padaog ka, pabautis mo. Pag di ka ganahan nga mo daog ang Dios, hala, adto ka sa yawa, ayaw. Simple as that. Ana ra ka simple. Karon, ang tagna sa gabihon. Kaya ba nato padaugon ang Dios sa ato kinabuhi? Pagsirwa. Kaya? Kaya ba nato paminawan ang iyang tingog? Kaya ba nato higugmaon ang Dios? Kaya ba nato ipaglaban siya? Simple kayo nga tubag karong gabi una. Human na kog ampo, wa na tay closing song, pwede na ta mangulit. Kung imong padaugon ang Dios imong kinabuhi, unya gusto ka magpabaptize, doo lang imong Adventist friend. Na nga, tabangi ko be, unsay himuon. Tuluan ka niya. Ayaw na sa ako sila na. This is my last night ngay kakuyog ninyo. And if ever we will meet again in heaven, that's what I am dreaming with you. Di ba? Panahon ka ba lo? Makita ba tag-ingon ani? Kung makita, magaling ta dito. Mo na akong gidamgo, nga one day soon, I will meet you in heaven. Sige, maghimo tao pag-ampo karong gabi ko na. Kinsay gusto nga padaugon ang Dios sa iyang kinabuhi. Tindog lang, kanong pray ko sa inyo. Sige, stand up. Sige, katong mo tindog. Kung gusto niyo padaugon ang Dios sa iyong kinabuhi, just stand. Ayaw kahadlok. God is watching you. Sige, atong gidok mo atong ulo mag-ampo ka. Dios na mo nga langit mo kamhanan. Karong gabi nabawaan na gina mo ang mga basic kaayo para sa kamaturan o sa kinabuhi mo walay katapusan. Salamat kay Ginoo. Salamat nga buhi kami gikan sa pagsugod hangtod ko. Ginoo, na imong mga anak nagbarog sa mga tubangan, nakita ni mo. Ipakita nila
Nagsinunungay mi sa among isisisi nga kaya ka na mo ipaglaban. Kaya ka na mo higugmot. Kaya ka na mo sumron. Kaya ka na mo palaubon sa among Ginoo. Ginoo, naglaon ko. Kiniuntang tanan ng mga katauhan ng hindi tambog inig-sila. That one day soon, when you will come, I could meet them in heaven with you. Naghangyo ng Ginoo. Nga pili sila magpabaptize, sigod sa imong Ginoo. Ang muto ko bautismo sa Diyos. Karong Ginoo, salamat kayo. Manguli namin sa among puloy-anan. Pero di ginamok malimtan sa among kinabuhi. At once upon a time, we have attended this seminar. And that will trigger our lives to obey you, follow you, to be committed and loving to you. Salamat Diyos pagtabas sa pag-awa. Pagpasay ko sa mga sala, manigisalin sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat sa pagtambong.